Kasong reckless imprudence resulting in homicide ang atubangon sa driver sa trailer truck nga nakaligis patay sa usa ka plumber nga nagmotorsiklo sa barangay Langtad, Dakbayan sa Naga. Alang sa dugang detalya, dunay live report si Chona Carion. Chona. Yes, bisan pa man sa pagpangayo niyag pasaylo apan formal lang gipasakan og kaso ang driver sa trailer truck nga nakaligis patay sa usa ka plumber. Dead on the spot ang 33 anyos nga si Earl Rudis, lumad nga taga Pook, Talisay City. Si Rudis gikan sa lungsod sa San Fernando ug nagmaneho sa iyang motorsiklo padung nauntang mopauli sa dakbayan sa Talisay. Nagsubay ang motorsiklong iyang gimaneho sa susamang direksyon nga gisubay usab sa trailer truck. Apan sa pag-abot sa National Highway sa barangay Lagtang sa Naga City, nadisgrasya kini human mi-overtake ug naigo sa trailer truck nga gimaneho ni Raul Ibunalo ug didto naligsan ang biktima. Si Ibunalo, 43 anyos ug lumad nga taga Sudlon, Cebu City. Nibertig ning motor sa nagpark nga sakyanan, nagpark unya tungod sa kakusog sa trailer dagan naigo pagid sa rear portion sa kuan sa trailer unya nalatayan gid ang biktima mo. Gisuwayan pa pagdala sa tambalanan ang biktima apan gideklarar nga dead on arrival. Ang driver sa trailer truck nagtingkagol na karon sa Naga Police Detention Cell. Iyang gipasabot nga wa niya tuyua ang hitabo. Wa usab niya mabantayi ang motorsiklo. Igo na lang siya pagpangayog pasaylo sa pamilya sa biktima. Di ano ko kabantay nga awan na ba? Ni murag ni paka ba niya paguman ni honong ko. Magtanaw na ko na tao nga nakuan di mo to paguman na ditso na ko nga restriction. Ngayon ko pasaylo. Yes, lan kanunang pahimangno sa otoridad sa mga motorista nga dili magpakusog og padagan while nagmaneho silang sakyanan aron kalikayan ang disgrasya sa kadalanan. Lan? Dahil salamat, Chona Carion.